Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining takna atong pag-aablihan ang atong Biblia sa Mark chapter 12 verse 13 to 17. Apan sa dili pa, once again akong gigreet ang akong 93 years old nga lolo nga si Isabelo Laures Sr. Ug ako usab nga gigreet belated kay wa man day madunggan sa akong tatay ang greeting ni adtong miagi sa iyang birthday ni adtong March 6. Belated happy birthday sa akong tatay Winnie Hangad. Mark chapter 12 verse 13 hangtod sa 17. Ang giingon dinhi, may pipila ka mga Pariseo ug mga sakop sa pundok ni Herodes nga gipadala ngadto kang Hesus aron pagbitik kaniya pinaagi sa iyang kaugalingong pulong. Miduol sila kaniya ug miingon, magtutudlo, nasayod kami nga ikaw musulti gayod sa tinuod ug dili ka mahasol sa mga hunahuna sa mga tawo, kay dili ka man magsapayan sa kahimtang sa tawo. Nagtudlo ka sa kamatuoran mahitungod sa pagbuot sa Dios alang sa tawo, busa sultihi kami. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili ba? Apan nakasabot si Jesus sa ilang tuyo pagbitik kaniya, busa nangutana siya, nganong naninguha man kamo sa pagbitik kanako? Dad-i akog salapi kay akong tan-awon. Busa gidad-an siya nila og salapi ug nangutana si Jesus kanila, kinsa man kining nawong ug ngalan nga gisulat dinhi? Mitubag sila, sa emperador. Ug miingon si Jesus, kung mao kana, ihatag ninyo sa emperador ang iya sa emperador ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Ug nahibulong kaayo sila kaniya. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Kinahanglan ba kitang mopasakop sa gobyerno mga kaigsuunan? Mao kini ang usa sa mga pangutana nga gidiskursuhan sa mga Kristiyano ug gidebatihan sulod sa 2000 ka tuig na karon. Now, regardless of one's political loyalties and commitments, kung asa kami dapig mga kaigsuunan, kini nga pangutana magbalik-balik lang gayod sa paggutho in the Christian world. Kinahanglan ba kita nga magpasakop sa gobyerno sa atong nasod, ingon nga deboto nga mga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo, ang bugtong hari sa atong kinabuhi? Kinahanglan ba kitang musunod sa gobyerno? Kini nga question mga kaigsuunan, sayon ra kaayong tubagon. Kung nagpuyo kita sa usa ka demokrasy nga nasod sama sa Pilipinas, nga dili diktador ang atong gobyerno. Pero unsaon na lang kung ang usa ka Kristohanon magpuyo sa usa ka gobyerno nga diktador ug magbuot sa atong personal nga kinabuhi, magpugong sa atong pagsimba sa Dios. Ug bisan pa sa free democracy nga nasod sama sa Pilipinas, unsaon na lang kung adunay balaod nga ipakanaog nga supak sa pulong sa Ginoo sa Biblia. We are in the midst of series of controversies between Jesus and the religious leaders sa Jerusalem niadtong taknaa mga kaigsuunan, ug usa kini sa kontrobersiya nga giatubang ni Jesus involving the religious leaders of Jerusalem at that time. Kinahanglan ba nga ang mga Kristohanon mubayad og buhis, especially
kung wala nato gidawat ang pagkalihitimo sa gobyerno nga naningil sa buhis, especially kung wala ta nakauyon sa pulisiya niini, especially kung ang gobyerno abusado mga kaigsuonan. Well, gihatag ni Kristo ang iyang tubag niining mga bersikulo nga atong pamalandungan karon ug gihatag sa Ginoo kining gitawag nga practical ug basic nga wisdom kung kita sukmatan sa atong pagkakristohanon in the context of our being citizen sa atong nasod. Ug adunay upat ka bahin ang atong pamalandong. Una, the trap, ang bitik nga ilang gipahamtang sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaduha, ang pag-ulog-ulog nga ilang gibungat sa atong Ginoong Hesukristo. Ikatulo, ang ilang pangutana nga bitik mga kaigsuunan. Ug ikaupat, ang tubag sa atong Ginoong Hesukristo. And may the Holy Spirit help us in our meditation of the Word of God at this moment. Mudangat kita sa unang punto, ang bitik sa mga leaders sa Jerusalem at that time. Versikulo 13 ang giingon dinhi. May pipila ka mga Pariseo ug mga sakop sa pundok ni Herodes nga gipadala ngadto kang Hesus aron pagbitik kaniya pinaagi sa iyang kaugalingong pulong. Now, kining mga Pariseo ug ang mga sakop sa pundok ni Herodes managbangi kini mga kaigsunan, kontrapartido kini, but at this time nagkauyon silang duha ka grupo, nahimo silang amigo tungod kay nagkasinabot sila batok sa atong Ginoong Hesukristo. Pangilin kadto sa pagsaylo mga kaigsunan, kining pangilin sa pagsaylo, national celebration kini sa nasod sa Israel. Equivalent kini sa Pasko sa atong kapanahunan karon. Nga ang mga negosyante daghan kaayo og halin, di ba sa Pasko, ang mga grocery stores, ang mga malls, daghan kaayo og halin kay daghan man kayong mamalit kay Pasko ang celebration. Now sa Jerusalem at that time, pangilin sa pagsaylo, daghan kaayong tawo sa Jerusalem. So ang mga negosyante makasapi gayud og duro. Ug ang mga Sanhedrin nagpadala og mga miyembro niini ngadto kang Hesus. Kinsa ang ilang gipadala? Ang mga Pariseo ug mga sakop ni Herodes mga kaigsuunan. So, sama sa nangagi, wala sila'y maayong tumong sa ilang pag-adto kang Hesus. Ang mga Pariseo mga conservatives kini. Sila ang mga right-wingers kung tawagon sa gobyerno. Ang mga Herodians, sila yung mga liberal mga kaigsunan, mga left-wingers, makakaliwa kung tawagon nato sa kamulong nga kahimtang sa gobyerno. So, ang mga Pariseo, nagdumot sila kang Hesus, gumikan kay gisupak ni Kristo ang ilang religious agenda. Ang mga Herodians, ang mga sakop ni Herodes, misupak usab kang Hesus, gumikan kay gi-expose ni Jesus ang ilang mga political abuses. So, hulga si Jesus alang sa ilang tinguha sa political advantage. Pero ang kahibulungan mga kaigsuunan, kining duha ka kontrapartido, ang mga Pariseo ug mga Herodians nagkasinabot niining taknaa, batok kang Jesus. Gusto nilang laglagon ang atong Ginoong Hesukristo. On this day, nagkasinabot sila. And no doubt, hibalo si Kristo sa ilang dautan nga tumong. Ug klaro kaayo nga giingon ni Marcos nga katong ilang pag-adto kang Hesus gumikan kay gusto nilang bitkon ang atong Ginoong Hesukristo. Kining pulong nga bitik nga gigamit dinhi sa atong teksto, nag-inusara lamang kini nga pulong nga naka-record sa tibuok bag-ong tugon. It means gusto nilang litagon ang atong Ginoong Hesukristo sama sa paglitag sa usa ka mananap kung gustong dakpon kanang maong mananapa. So naglaom sila nga ilang matrap ang atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa pulong nga mugawas sa iyang baba. Ang giingon sa Lucas kapitulo 20 bersikulo 20 ang giingon dinhi. Busa gipanid-an nila si Jesus ug nagpadala sila og mga espiya nga magpakaaron ingnon nga mga tawong ligdong. Nakuha nato mga kaigsuunan, gisugo nila sila aron pagbitik kang Jesus pinaagi sa mga pangutana aron ikatugyan nila si Jesus ngadto sa awtoridad ug pagdumala sa gobernador. So, ang karaan nga panultihon nga nag-ingon nga ang kaaway sa akong kaaway, amigo nako. Nahitabo kini at this time.
mao nga kung makakita ka higala nga duha ka managbangi apan sa kalit lamang nahimo silang amigo, unya moduol sila kanimo, watch out. Gusto kanilang bitkon mga kaigsuunan, pagbantay, it is almost certain nga aduna sila'y daotang tuyo batok kanimo regardless of what they say. And that leads us to the second observation sa atong pamalandong niining taknaa. So karon, ang mga Pariseo ug mga Herodians nagkasinabot, miduol sila kang Hesus, ug ang pinakaunang migawas sa ilang baba mao ang pag-ulog-ulog. Usbon ko mga kaigsunan, pag-ulog-ulog. Verse 14, ang giingon dinhi, miduol sila kaniya og miingon, magtutudlo, nasayod kami nga ikaw musulti gayod sa tinuod ug dili ka mahasol sa mga hunahuna sa mga tawo, kay dili ka man magsapayan sa kahimtang sa tawo. Sumura gidayig kunuhay nila si Jesus, ulog-ulog lagi. Nagtudlo ka sa kamatuoran, mahitungod sa pagbuot sa Dios alang sa tawo. Ulog-ulog. Busa sultihi kami, supak ba sa atong balaod ang pagbayad sa buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili ba? Well, ang Biblia nagsulti kanato mahitungod sa pag-ulog-ulog or flattery in English. Kining pag-ulog-ulog ayaw gyud mo pagpadani niini mga higala. Ang giingon sa Salmo kapitulo 5 bersikulo 9, ang pulong sa akong kaaway pulos bakak, ug buot lamang silang maghimog kadaot, ang ilang baba daw abling lubnganan ug maayo silang muulog-ulog. Busa pagbantay. Proverbs chapter 26 verse 28 ang giingon dinhi, ang bakakon nga dila nagdumot sa iyang biktima ug ang maulog-ulogon nga baba nagbuhat og kadaot. Proverbs chapter 28 verse 23, ang tawong namadlong mas kahimutan pa unya kaysa tawong nagulog-ulog. Proverbs 29 verse 5, ang tawo nga nagulog-ulog sa iyang silingan naglitag sa iyang kaugalingong mga tiil. So you see, dunay warning ang Biblia mahitungod sa mga tawo nga mahilig magulog-ulog. Ug nakita nato kini nga maong sala sa pag-ulog-ulog gidisplay kini sa mga Pariseo ug mga Herodians at this time. Gumikan kay gusto nilang bitkon si Jesus, pero adisir pa nila gibungat ang ilang pagbitik, gidayig kunuhay nila ang atong Ginoong Hesukristo. Gitawag nila si Kristo nga magtutudlo, usa kini ka titulo sa pagrespetar, ug ilang giingon nga si Kristo tinuod gayod, ligdong ug kasaligan. Tinuod man gid pod. Ug ang ilang giingon mahitungod kang Hesus, impartial kuno siya, walay gidapigan, and he does not care about anyone's opinion. Dili kuno si Kristo mapaling bisag unsay buhaton sa tawo. So ang ilang conclusion, nagulog-ulog sila mga kaigsuunan, nagtudlo si Jesus sa pamaagi sa atong Dios. Now kadto nga mga pulong sarcastic kadto mga kaigsuunan, pero sa tinuod lamang, tinuod gayud kadto sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan pag dili sila sincero sa ilang pagbungat ni adto nga mga pulong, nagulog-ulog lamang sila. Pero ang ilang gisulti tinuod gayod. Kaya nga atong Ginoo magtutudlo, tinuod, kasaligan, ligdong ug dili mapaling bisag unsay isulti sa mga tawo. Ang atong Dios adunay integridad. Walay bias ang atong Ginoo sa iyang panghunahuna, dili siya makaminos kang bisan kinsa, ug ang Dios nagpahayag lamang sa kamatuoran. In fact, ang Ginoo lamang ang takos nga mudawat sa maanindot nga description nga gibungat sa mga Pariseo ug mga Herodians at that time. Ug gumikan kay tinuod man kadto, dili gayod madala si Kristo sa ilang pag-ulog-ulog, pagtalo-talo mga kaigsuunan. Kining pag-ulog-ulog sa mga tawong ang dila murag tinidor, murag dila sa halas, dili musalir sa atong Ginoong Hesukristo. So mao kadto ang ikaduhang punto. Ikatulong punto, the question, ang pangutana. Bersikulo 14, miduol sila kaniya og miingon, magtutudlo, nasayod kami nga ikaw musulti gayod sa tinuod ug dili ka mahasol sa mga hunahuna sa mga tawo, kay dili ka man magsapayan sa kahimtang sa tawo. Nagtudlo ka sa kamatuoran mahitungod sa pagbuot sa Dios alang sa tawo. Busa sultihi kami, supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili ba?
So mao kadto ang bitik nga pangutana mga kaigsuonan. Ilagay itong gibalay pag-ayo kadto nga pangutana, simple nga pangutana. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis kang Caesar or emperador or dili ba? Kinahanglan ba kitang mubayad og buhis or dili? So simple ra kayo nga question mga kaigsuonan, pero bitik kadto. Duha lamang ang tubag ni adto, oo og dili. Ug bisan unsa ang itubag sa atong Ginoong Hesukristo, litag kadto kang Hesus. Regardless of what the Lord Jesus Christ answers, ila nang mabitik si Kristo. So kinahanglang masayra nato ang konteksto. Ang buhis nga gipahamtang sa Roma sa nasod sa Israel, gisugdan kini ni Augusto Caesar o gipadayon kini ni Tiberio Caesar mga kaigsuonan. Gidumtan ang buhis sa mga Hudyo. Ngano? Gumikan kay nagpahinumdom kanila kini kanunay nga sila ulipon sa mga taga Roma. Ug nagdumot gayud sila sa buhis mga kahigsunan, gumikan kay kadto nga buhis bugal-bugalon sa Dios sa mga Hudyo. Kay ngano man dunay picture ni Caesar ang usa ka side sa sinsilyo sa kwarta, pero aduna po'y picture sa mama ni Caesar sa usa ka side sa kwarta, ug ang titulo nilang duha titulo alang sa Dios. Nagdumot ang Israel ni adto gumikan kay wala nay laing Dios kundili ang Dios lamang, si Yahweh, si Jehovah mga kaigsuonan. Pero ang titulo sa emperador sa Roma, titulo sa Dios, giangkon kini sa emperador sa Roma. So whether ang tubag ni Kristo oo or dili, malitag gayod ang atong Ginoong Hesukristo. Mao kadto ang bitik mga kaigsuonan. Mudangat kita sa ikaupat nga punto, ang tubag sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon diri sa bersikulo 15 hangtod sa 17 mga kaigsuonan, apan nakasabot si Jesus sa ilang tuyo, pagbitik kaniya, busa nangutana siya, nganong naninguha man kamo sa pagbitik kanako? Dadi akog salapi kay akong tanawon. Busa gidad-an siya nila og salapi ug nangutana si Jesus kanila, kinsa man kining nawong ug ngalan nga gikulit dinhi? Mitubag sila, sa emperador. Ug miingon si Jesus, kun mao kana, ihatag ninyo ngadto sa emperador ang iya sa emperador ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Ug nahibulong kaayo sila kaniya. So nagtuo sila nga ilang nabitik si Kristo, pero nasipyat sila. Palpak ang ilang dautan nga tuyo. Napakgang sila sa atong Ginoong Hesukristo. The moment of truth has arrived. Unsa may itubag ni Kristo, oo or dili. Now, ang tanang mga mata nagtan-aw na kang Jesus at that time, pero gi-expose ni Kristo ang ilang pagkatigpaka aron ingnon mga kaigsuunan. Ang giingon ni Kristo, nganong inyo maintaon kong bitkon? Why are you trying to trap me, to tempt me? Mga kaigsuunan, mo ka na ang pangutana sa atong Ginoong Hesukristo. They wanted to destroy the Lord Jesus Christ. Kung muingon si Kristo nga, oo, mubayad kita og buhis, adumtan si Kristo sa mga tao, mga Hudyo. Masuko ang mga Hudyo kaniya. Kung muingon pud si Kristo nga dili mubayad og buhis, pwede na nilang isumbong si Kristo batok sa Roman government nga nagtudlo nga dili kuno mubayad og buhis, matud pa kang Jesus. So wala gyoy dag-anan si Kristo kung ang iyang tubag oo or dili. Pero nasayod si Kristo sa ilang daotang tumong mga kaigsuunan. Mo nga nangayo si Kristo og kwarta, nangayo siya og sinsilyo, ug gihatagan nila si Kristo og sinsilyo. Sa usa ka side sa sinsilyo adunay picture ni Tiberius Caesar, ug ang nakasulat dito sa picture, Tiberius Caesar Augustus, son of the divine Augustus. Unya kay ang Ginoo ra man ang divine, but pasabot balaan. Mao nga bugal-bugal kadto sa mga Hudyo. Ug ang pikas nga side sa sinsilyo mga kaigsuunan, dunay picture sa inahan ni Tiberius nga si Livia, ug dunay titulo nga Pontifex Maximus, nga ang but pasabot high priest. Samot nga nasuko ang mga Hudyo kay ang Ginoo lamang ang high priest. So idolatros kini mga kaigsuunan, kay ang mga taga-Roma mga kaigsuunan ilag yung gisimba ang mga emperador. Namo na nga mingon si Kristo kinsa maning picture.
kang Caesar ug ang tubag ni Kristo ihatag kang Caesar ang angayan kaniya ug ihatag sa Dios ang angayan sa Dios. Wala nila mabitik ang atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa tubag sa atong Ginoong Hesukristo, iyang giila ang pagkalihitimo sa kining gitawag nato og human government. Ang Ginoo dili day rebelde. Ang Ginoo wala nagtudlo og anarkiya nga ang mga lumulupyo sa usa ka nasod dili musunod sa balaod sa usa ka nasod. Giordina sa Ginoo ang pamilya, adunay gobyerno ang pamilya, mo nga ang mga anak magpasakop sa ilang mga ginikanan. Gituga usab sa atong Ginoo ang iglesia, mo nga ang mga miyembro magpasakop sa namuno sa iglesia. O giordina usab sa Ginoo ang human government. Ug adunay katungod ang gobyerno nga maningil og buhis, ug duna kitay responsibility nga mobayad og buhis. Adunay katungod ang gobyerno nga mopakanaog og mga balaod, ug aduna kitay responsibility nga mosunod sa balaod sa gobyerno. Og si Pablo ug si Pedro, mga kaigsuunan, sa ilang mga sulat, klaro kayong nagtudlo sila nga ang mga Kristohanon kinahanglan mopasakop sa gobyerno. For example, Romans chapter 13 verse 1 hangtod sa 7, ang giingon dinhi, kinahanglan ang tanan magtahod sa mga anaa sa kagamhanan kay walay awtoridad nga dili tinugutan sa Dios ug ang mga kagamhanan karon gipahimutang sa Dios. Busa ang musupak sa kagamhanan nagsupak sa gitukod sa Dios ug ang magbuhat niini silutan gayod. Kay ang mga punuan dili gayod angay kahadlukan ni adtong nagbuhat sa maayo kundili sa nagbuhat sa dautan. Buhata ang maayo aron dili ka mahadlok sa kagamhanan ug daygon kahinuon. Kay ang namunuan mga sulugoon sa Dios ug nag-alagad alang sa inyong kaayuhan. Apan kun magbuhat kamog dautan, angay kamong mahadlok kay silutan gayod kamo nila. Mga sulugoon sila sa Dios aron maoy magpahamtang sa kasuko sa Dios ni adtong nagbuhat og dautan. Tungod niini tumanan ninyo ang mga namunuan dili lamang aron paglikay sa kasuko sa Dios kundi tungod usab sa konsensya. Mao kini ang hinungdan nga magbayad kamog mga buhis kay nag-alagad sa Dios ang mga punuan sa pagtuman nila sa ilang katungdanan. Busa bayad kamo sa mga buhis nga gipangayo gikan kaninyo ug ipakita ang inyong pagtahod ug pagpasidungog kanilang tanan. Mo kini gitudlo pod sa 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 6. Mo pod kini ang gitudlo ni Peter sa 1 Peter chapter 2 verse 13 hangtod sa 17. Adunay lehitimo nga responsibilidad ang mga Kristohanon sa atong gobyerno. And as long as dili sila mupugong kanato sa pagsimba sa Dios, aduna kitay katungdanan nga mutuman ug musunod sa gipahamtang nga balaod. Duty nato kini isip Kristohanon. Kinahanglang musimba kita sa Dios. Mo kini giingon sa atong Ginoong Hesukristo, render to God the things that are God's. So ihatag nato sa Dios ang pagsimba nga angayan kaniya. Walay katungod ang gobyerno sa pagpugong niini. Karon, kung ang gobyerno mupugong na kanato sa atong pagsimba, that's the time nga dili kita musunod sa gobyerno, gumikan kay mas sundon nato ang Dios kaysa balaod sa tawo. But as long as the government will not hinder us from worshiping God, do na kitay katungdanan nga musunod sa balaod sa gobyerno. Now, kung mupakanaog ng gobyerno og balaod nga supak sa pulong sa Ginoo, that's the time nga dili kita musunod sa gobyerno. But as long as the government does not interfere our religious freedom ug dili mupugong kanato sa pagsimba sa tinuod nga Dios, do na kitay responsibility sa pagsunod niini. Mo kini nahitabo kang Daniel ug sa iyang tulo ka higala, gabuhat si Haring Nebukadnezar og estatwa nga kinahanglan musimba ang mga tao pagtugtog sa mga trumpeta. Misupak si Daniel, si Shadrach, si Meshach ug Abednego. Si Shadrach, si Meshach ug Abednego, gumikan kay misupak sila. Well, gihulog sila sa hudno nga init gayud kayo apan giluwas sila sa Dios. So,
Ang atong pagsupak sa gobyerno, buhaton lamang nato kini ingon nga katapusan nga buhat mga kaigsuunan, but as long as the government does not interfere our religious freedom, aduna kitay katungdanan nga musunod sa balaod sa atong gobyerno, mga traffic rules and regulations, bisan pa ang mga buhis mga kaigsuunan. Lehitimo nga establishmento ang gobyerno, ug ang giingon sa Biblia, walay gobyerno nga wala gipahimutang sa Dios. Busa pahinumdom kini sa mga Pilipino, kung ang mudaog karong Mayo 9, wala nato gipaboran, wala nato gibutaran apan siya ang mudaog. Wala kitay katungod nga musupak niini ug mudaot niini ug mobalibad sa iyang pamunuan, gumikan kay klaro kaayo ang Roma kapitulo 13 nga nagaingon nga walay gobyerno nga wala gipahimutang sa Dios. Ang atong katungdanan mao kini, di porket wala nato siya butari, magunahuna na lang ta kanunay nga ang tanan niyang pagabuhaton si Piat kanunay. No, dunay grasya ang Ginoo. Giyahan usab kana siya sa Ginoo aron makabuhat og maayo. Og dili buot ipasabot nga gibutaran nato ang atong manok unya nakadaog ug ang tanan niyang pagabuhaton insakto kanunay. No, ang mubuhat og insakto kanunay ang atong Dios. Pero ang atong mga manok nga gipaburan ug posible nga makadaog, dili na sila Dios. So duna pod tingali sila mga desisyon nga sipiat. Pwede usab kita nga mupasabot or mo-express sa atong opinion ug ipasabot nato sa ubang tawo nga sipiat ang gobyerno, pero wala ta mo rebelde sa gobyerno. Ato lang gihatagan og kalamdagan ang lumulupyo sa atong katilingban. So, kini nga prinsipyo nga ihatag nato sa gobyerno ang angayan sa gobyerno ug ihatag nato sa Dios ang angayan sa Dios, nagtudlo kini kanato mga kaigsuunan nga ang gobyerno lehitimo, gi-ordina kini sa Ginoo, gitakda kini sa Ginoo, ug kun musupak kita sa gobyerno, misupak usab kita sa Dios nga nagtakda sa maong pamunuan sa gobyerno mga kaigsuunan. Busa kinahanglan gayod nga masabtan nato kini, o kinahanglan nga mahimo kitang asin og kahayag sa atong katilingban. Ang mga Kristohanon kinahanglan masinugtanon, obedient, law-abiding citizen mga kaigsuunan. Now, kung ang gobyerno magtudlo na ug mga balaod nga supak sa Biblia, that's the time nga kinahanglan mubarog kita isip pagdapig sa atong buhi nga Dios ug isip pagdapig sa kamatuoran. Unsa man ang sangputan niini, musalig kita sa atong buhi nga Dios ug mudapig gayud kita sa atong buhi nga Dios. Now, ang ultimo nga hari, ang pinakalabawong hari mao ang atong Ginoong Hesukristo. Naghatag siya sa iyang balaod ang 10 Commandments. Apan subo nga pamalandungon nga gisupak kini sa mga katawhan. Ayaw pagpamakak, mga bakakon gayud kita. Mao nga ang balaod sa Dios nagpakita kanato nga kita makasasala og nahailalom sa tunglo sa atong buhi nga Dios. Hugaw kayo kita tubangan sa Dios. Wala kitay gahom, takos ug abilidad nga muluwas sa atong kaugalingon. Panilngan kita sa hustisya sa Dios. Apan ang good news, gumikan kay ang Dios maluluyon gayod kaayo iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo, nga mao ang misalo sa tunglo sa Dios didto sa cross sa Kalbaryo. Kung walay pagpaagas sa dugo, walay kapasayloan sa atong kasalanan, gipaagas ni Kristo ang iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo. Aron ang mutuo ug musalig kaniya mapapas ang tanan nilang sala, past, present, and future, ug pagasuluban sila sa pagkamatarong ni Kristo. Gumikan kay ang pagkamatarong lamang ni Kristo mao ang bugtong basihan nga kita madawat sa atong buhi nga Dios. Ang atong pagkamatarong hugaw nga panapton nga dinugan lamang atubangan sa Dios. Gikinahanglan nato ang pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Busa higala, hinaot nga giablihan sa Ginoo ang imong hunahuna ug kasing-kasing karon, ug gipakita niya ang imong pagkadautan, ug hinaot nga nakita nimo ang grasya sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios nga libre kanimo pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Salig sa dugo ni Kristo ug salig sa pagkamatarong ni Kristo. Paghinulsol sa imong sala ug dawata si Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas,
karon na kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Magampo kita mga kaigsuonan. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa ug among gipangayo nga nasabtan kini sa mga katawhan ug mamunga kini ug bunga nga mulungtad hangtod sa kahangturan, kaluwasan, kapasayloan sa kasalanan. Salamat o Dios, in Jesus name we pray. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.